DXDC Radyoman Report. Posibleng aduna epekto alang sa syudad sa Davao ang mga giluwatang mga pamahayag ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte batok kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Kini sigo ni Councilor Tek Ocampo ato sa interview sa media. Gibutyag sa konsehal, hinaot nga dili usab hilabtan o ipito ng mga serbisyong para sa mga taga Davao. Gina nga there will be counter moves. We'll just hope that whatever that move is, it will not affect the giving of services sa atong kaigsuan ng Dabawenyo. When we talk of services, kana atong mga ginagamit natong pundo para sa paghatag og serbisyo sa atong mga kaigsuonan. Hinaot nga din nila. Sigo niini, anad na og ginato ang mga taga Davao City ug kayo usab kining mobarog in kasok apike ang budget nga gikan sa national government. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Amy Ganita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.